Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato ning ining gabi una sa tong mga kapaglaom gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining ato nga pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamaturan dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom, i-share kini ato nga programa live dito sa inyohang mga kaparentihan o kay galaan og i-mention usab kani ngadto kanila. Pwede po ta nga makahimo sa pag-comment aron nga daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon ning atong pagtuon. Ang topiko nga atong pag-asosyon mga kapaglaom agi kinig ikaduhang hugna sa ato ang natun-an sa nangagi nga nagauluhan kinsa ang Antikristo. O nga karon ini nga kagabion na pasalamaton usab kita sa Dios tungod sa kaygayonan uban sa ato ang partner diri sa ato ang pagtuon sa pulong sa kinabuhi. Pastor Edgar Bohos, Pastor, mayong gabi kanimo diha. Mayong gabi, Pastor Kem. Dalaygon ang Ginoo mga kapaglaom sa kinabuhi ang iyang gihatag kanato ug sa mga panalangin nga kanunay nga atong na batnan gikan sa atong buhi nga Dios. Tinuod na Pastor kay ang Dios walay higayon nga dili maayo. Yes. Kay ang Dios maayo man sa tanang panahon gayod. Sa dili pa ta matusab sa unahan sa ato nga mga pagtuki karon sa ato nga tema mga kapaglaom, ato usab nga buot ipaabot ang ato ang mga pagpanimbaya sa ato ang mga kapaglaom sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Og nga ato nga gipaabot na usab ang ato nga mainiton nga pagpasalamat sa inyo nga suporta diha sa pag-ampo nga sa diin kini ato nga programa kabahin sa pagpadali sa pagpadayag sa Ginoo nagpadayon uban usab ang inyohang suporta diha pinansyal pinagi sa matag Sabado nga inyo nga gipaabot ang mga halad nga sa diin kini dako kayo og kabahin nga ngano nga kita sa gihapon nagkahimo at pagpadayon karon sa ato ang pagtuon. O gani Pastor, nakabay nga gusto nga panimbayaon usab karon ning gabi una. Atong panimbaya diha atong mga kaigsunan sa naglaing lugar katong nagatan-aw sa atong sa inyong mga telebisyon diha sa Manila, sa Mindanao ug sa uban pa nato nga mga suok dinhi sa syudad sa Cebu ug sa probinsya sa Masbate, sa Iloilo, sa atong mga kaigsunan diha sa Masbate. Maayong gabi ug malipayon nga pakig-uban dinhi sa atong programa Pulong sa Kinabuhi. Daghang salamat Pastor mga kapaglaom sa dili pa kita moadto sa ato ang hisgutanan karon ining gabi una ato usab kini nga pagasugdan pinagis pagpangaliya sa tabang sa Dios pinagis sa kamubo nga pagampo ang kini pagadumalahan ni Pastor Boss. Pastor? Yes, among dalaygon ug gamhanan nga Dios nitakna sa kagabion amahan. Kami malipayon nga nagaduol kanimo sa makausap pa aron sa tuki na usab ug pag-abli sa imong mga balaang pulong nga niya dinhi sa balaang kasulatan. Uban ni kami amahan kauban ni Pastor Kem ug sa tanan namo nga mga kaigsunan nga uban ka namo karon tuguti Ginoo nga kini mahatod sila mga Pinoy-anan, sila mga trabahoan ug unya amahan kini mahimong dako nga mensahe alang kanamong tanan nga nagahulat sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Dalaygon ka o Diyos intak na sa ngalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo. Mga kapaglaom ang ato ang natun-an sa mga nangagi atong tuki ang suhito nga nagauluhan kinsa ang Antikristo. Yes. Diha sa landong sa pagtuon sa propesiya sa Daniel. Yeah. Gani dunay mga panguna-una nga kining duha ka mga libro sa Biblia, ang Daniel ug ang pinadayag usa ka libro nga duha ka libro nga sirado ug nga wala gi padayag ang unsa gayod ang mensahe sa Ginoo niini. Apan ato kini nga nasayran sa nangagi natong pagtuon mga kapaglaom nga ang gikahisgutan gani dinhi sa maong balaang kasulatan sa mga tagna sa Daniel nga tuman na. Yes. Nahimo na lang nakaron og kasaysayan. Og ato nga na pruebahan nga gayod ang balaang kasulatan matuod og dili kaduha-duhaan sumala pa sa pulong
ni Daniel dito sa Daniel 2. Ug kining mga butanga ato kining padayon ginatun-an mga kapaglaom kay sumala pa sa atong nangagi nga pagtuon sa Daniel 2 mga butang kini nga mahitabo sa kaulahiang mga adlaw. Yeah. Gisgutan kini ni Daniel sa iyang panahon sobra na 2,500 ka mga tuig nga nangagi gikan sa ato ang panahon o nga nahimo na karon nahitabo nga ani ana kita sa kaulihan nga panahon sumala sab sa tan-aw sa kasaysayan sa pasunod nga mga hitabo sa pasunod nga mga ginharian nga naghari o nga karon ani ana kita mga kapaglaom sa usa na usab ka pagpadayag sa Ginoo sa iyang mensahe alang sa atong kapanahonan karon nga makita diha sa Daniel kapitulo 7. Yes. Gani mga kapaglaom agi mubo nga paghatag og emphasis nga atong natun-an sa nangagi adunay mga upat ka mga mananap Yes. no nga gisimbolohan usab sila og mga ginharian katawhan hari og panahon Yes. sa paghari ato ang natuki mga kapaglaom nga unang mananap nga nakit-an diha sa damgo ni Daniel sa Daniel kapitulo 7 usa kini kaliyon nga dunay duha ka mga pako. Yes. Nga kini sa gihapon nagsimbolo sa Babylonia nga ang iyang kapaspas og kaisog niini gihimo nga gisimbolohan sa agila, bako nga agila og ingon man sa leon. Og gisundan usab kini mga kapaglaom sa uso no nga dunay gitangag nga tulo ka gusok nga bukog o nga sa diin ang usa ka bahin sa iyaha nga tiil nga iya kining gisalta gikan sa tubig nga kini nagpaila mga higala igsuon nga sa duha ka klase nga ginharian adunay huyang ug kusgan nga ginharian ning panahon na kay nabahin man kini ang ginharian sa duha nila ni Darius ug ni Cyrus. Ug nga ikaw tulo mga kapaglaom mo kato ang leopardo. Yes. Nga adunay upat ka mga ulo nga gisimbolohan man sa gyapon sa ginharian sa ikapat nga ginharian sama sa Daniel 2 nga mo ang ginharian sa Grecia ug ang unang hari ni si Alexander the Great ug nga sa diha nga nahuyang na kini nga maong ginharian nabahin sa upat ka mga general ni Alexander the Great mo na dunay upat ka mga ulo. No, ug kini sila usab may banos ang katapusan nga mananap subala sa damgo ni Daniel nga mao ang talagsaon og lahi siya sa tulo og siya ang pinakamangtas nga sa diid aduna siya napulo ka mga sungay. Og ang iyaha nga girepresentaran usab gihapon may mga tango siya nga mga nga puthaw. Yes. Og nga mo kini karon mga kapaglaom atong tagaan o pagtagad unsa man ang kahulugan niini. No, gani padayon kita sa ato ang tamdanan mga kapaglaom no. Unsa ang kahulugan sa upat ka mga mananap diya sa atong ikalima nga tamdanan pastor no. Yes. Makita nato sa Daniel 7:17 ang gisaysay diya sa maong basahon. Mani tagaan nato ning pagtagad mga kapaglaom. Ako kini unhan pagbasa pastor diri sa Daniel 7 bersikulo 17 ug 23. Nagakanayon ang balaang kasulatan. Kining dagkong mga mananap nga upat mao ang upat ka mga hari nga manindog dinhi sa yuta ato ning gisaysay ganina mga kapaglaom. O gani sa lakto diha sa bersikulo 23 nagkanayon pa sa ingon ni ana siya moingon ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga ginharian sa yuta nga lahi gikan sa tanang mga gingharian ug mulamoy sa tibuok yuta ug magayatak kini ug magadugmok kaniya. Yes. Sa nangagi pastor ato ang bilin sa atong pagtuon kay ato man kining gipangita manggod kinsa man ang Antikristo. Yes. Og nga ato ang natun-an sa nangagi nga dinhin ining ikaupat nga ginharian, ikaupat nga mananap nga gipakita sa panan-awon ni Daniel sa Daniel Capital City, dinhi mi butho kining usa ka gamayng sungay nga gikan sa niining tulo ka mga sungay nga nanga bali o nanga ibot
og ato ang hikatunan sa kasaysayan tungod kay kini tulo ka mga ginharian wala man sila magpasakop sa dakong gahom sa Roma kaniadto og mao nga sila napapas og gikan niadto didto nagsugod ang katukod ni ining gahuma niining gitawag nga gamay nga sungay. Yes. O gani gihulagway sa Biblia mga kapaglaom kining sa ikaapat o kining kinaiyahan ni ining gamay nga sungay ato nga natun-an usab apan ato nga kining lakbitan og dugang makita nato dira pastor sa ato ang tamdanan sa ika-12 no ika-12 nga tamdanan nato unsang upat ka mga butang ang gisgutan dinhi sa tagna nga nag-apila sa iyahang pagka anti-Kristo. Yes. No? So atong nibal-an nga sa pulo ka mga tudlo sa Daniel 2, sa Daniel City pulo ka mga sungay. Sa ikaupat usab nga mananap nga Yes. mapintas. Og subala sa Biblia sa iyang pagulagoy niini mas ngilngig o gamhanan kini siya o gani mas taas ang iyang panahon sa paghari sa kalibutan itandi sa nagunang tulo ka mga ginharian Babylonia, Medo Persia og ang Gresya. Yes. Og sumala pa unsa man kuno ang butang nga gisgutan dinhi sa tagna nga nagapaila niining pagka-antikristo. Ana kanimo diha pastor no sa ato ang tamdanan nag-ingon numero din 12. Pastor Kim ang pulong sa Ginoo sa Daniel 7:25 mao kini ang gibuhat sa gitawag nga gamay nga sungay nga nagakahulugan kini Pastor Kim sa Antikristo. Ang word manggod mga kapaglaom nga Antikristo dili kay mingon nga dili ka mutuo kang Kristo kun dili kini siya nga Antikristo siya ba murag hulip ni Kristo dinhi in place of Christ kay wala naman si Kristo nining dapita karon nga Pastor Kim og katuganing sa unang panahon and even today apan dunay tao di ay siya nga magpaila nga siya gitawag siya Kristo Pastor Kim muna gitawag Antikristo tungod kay iya hamanggod nga kanang gitawag ganag iya habang ganapon ang kanang katungdanan sa nga Dios. unta iya lang unta kang Kristo. Yes. So atong basahon Pastor Kim kung unsa kinaiyang gibuhat sa Daniel 7:25. Og siya mosulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon uyamot og magapaluya sa mga balaan sa halangdon uyamot og siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Okay, so nakita nato mga kapaglaom nga sumala pa sa pananaw ni Daniel nga niini nga gamay nga sungay nga gitawag nato og Antikristo sumala pa ni pastor nga Antikristo sa pagtuon sumala dili pod mga igsuon nga wala siya nagtudlo og Kristo. Yes. Nagdala gyapon siya sa ngalan nga Kristo sa pagtulunan relyoso apan ang iyahang lihok sukuhay diha sa mao gayoy kinaiyahan ni Kristo. Yes. So gibasa diha ni pastor nga mao kini ang maong gamay nga sungay, gamay siya pero sa iyahang mga pagpamulong pamulong siya og mga dagkong mga butang. Yes. Og Sa halangdon uyamot. Ang iyang punteriya Yes. mao gayod ang Dios, batok sa Dios. So, ug niya gawas niya na magapaluya siya sa katawhan sa Dios. Yes, sa mga balaan. Sa mga balaan. Og maghuna-huna siya una iyahang atakihon ang Dios. Yes. Ikaduha, iyahapod nga paluyahon ang mga katawhan sa Ginoo. Yes. Mga balaan. Sumala pa sa Biblia. So dunay paglutos Pastor Kim. Dunay paglutos, Yes. no? Og ikatulo, siya magunahuna sa pag-usab sa panahon og sa kasuguan. Mo kini ang iyahang nga kalihukan nga hinahi ato ning maila sa kasaysayan
unsaon ni paghaom o kinsa ang nihaom niini Yes. sumala sa kasaysayan. Sumala sa propesya usab. Sumala sa propesya. Ug ningon siya og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Nga kon ato kining basahon sa Biblia mga higala igsuon sa paghubad sa numero niini diha sa landong sa numero sa mga propesiya sa simbolo nahulog kini og 1260 ka mga tuig Yes. nga paggahom niining gamay nga sungay nga siya nagabatok sa Dios, nagapaluyas mga balaan og iyahang usbon ang kasuguan. Yes. Og nagbutang sa mga og iyaha nga pag gihuna ang pag-usab sa panahon og kasuguan. So karon mga kapaglaom ang mao kining kaning gamay nga sungay doon na say panahon nga gitagal sa iyaha Yes. nga siya mihari sa tibuok kalibutan og ang iyaha nga trabaho mao gayud ang pagpaluya sa mga balaan. Diha kanimo pastor. Yes, ang dugang pagpasabot niini mga kapaglaom o mga kaigsunan. Kini di ay nga duha ka mga mahinungdanon nga marka atong makita dinhi mga kapaglaom nga mao kini ang dapit ug ang mga panahon. Ang jutay nga sungay o ang gamay nga sungay, Little Horn, migula human sa pagkabungkag sa gingarian sa Roma. Sa diha sa kasadpan ni adtong 476 human na si Kristo. So meaning wala na si Kristo dinhi Pastor Ken. Kay mga pila man siya katuig dinhi sa kalibutan. 33 man siya namatay, di ba? Unya gibanhaw siya hantod nga mibalik na dito sa langit. 33 AD kung imo makita ngadto sa 40 pa 50 to 100 wala na si Kristo, tuwa na sa langit. So nagpabili na lang ang mga disipulo unya panahon ini wala na po ang mga disipulo. Nangamatay na po sila kay gani naka-appeal man sila sa paglutos usab niini sumala sa propesiya. So padayon ta ingon dinhi og kini siya nga antikristo ang jutay nga sungay migula usab taliwala niining mga kasadpang Europa. So meaning diha siya sa katong pagkabulag-bulag na pastor sa Western Europe. Yes, katong napulo unya giibot ang tulo dunay pito. So sa pito ni adto imong makita mga kapaglaom naa dinha mugula ang sungay katong gamay nga sungay. Now, balik ta yung dinhi busa matuod di ay nga kining jutay nga sungay o antikristo, the word here jutay nga sungay or kini siya gitawag antikristo nga gahom migula sa tukma nga panahon og dapit sumala sa gitagna. So kung unsa ang gitagna sa Ginoo sumala dinhi sa Daniel og sa pinadayag imong makita gani mga kapaglaom nga kini siya nga sungay mugula diha sa sakto nga dapit dito sa Europa. Human nga na ibot katong tulo, katong dito na bilyon nga pito, dito mugwa. Ug unya sa tukma pod nga panahon kining tagnaa makatabang kanato nga ang jutay nga sungay dili mugula sa katapusan sa katuigan sumala sa gitudlo sa kasagaran karon pasukan. Diba? Kay nagkuno na sila pastor nga kanang mahitabo ni siya ang iyahang tumaw ni ining gahoma nga pinasay ang iyang pagkagahom kay doon naman sa gahom diha sa religyoso yes og politikanhon og politikanhon yes. nga bahin sa paggobyerno ni ining kalibutana. Og nga naguno na sila nga kining giingon sa Daniel kapitulo 7 adto pa ni mahitabuon niya sa katapusan ang mga adlaw na gyud. Layo pero, pa ning panahon na. Pero dili din na mo sir. So tinuod yes, so dili din na siya mao nga pagsabot kay kini doon na magyoy tuig mga tukma nga panahon sumala sab sa gisulti sa Daniel 7 versikulo 25. Yes. Kay nakinumdum ko sa na tinuod nga may mga tawo anak maguno na kalabi tong ipatuma na ang marka sa manap nga pintas nga 666. Mao po na ilang una-una po nga kana kunong 666 mao na siya ang gamay nga sungay. Mao na siya ang yes kanang iya gani nga gahom nga kun dili ka mamarkahan
makadawat ka sa kapungot sa Ginoo. So, pero imong makita din ni Pastor Kim, kining gamay nga sungay, migula siya sa tama nga panahon, sa tukma nga panahon, sumala sa kanang gitagna, o sa tama nga lugar. Pastor Kim, yes. So, salamat na Pastor. Now, kini karon mga kapaglaom ato kini nga gitagaan og pagtagad kay importante kini nga detalye nga sa diin na atong masabtan nga wala kita naghimo-himo lamang og Yes. pahaom-haom sa ato ang pagtuon niini. Kani adunay mga katuigan nga sa diin na kini nga paggahom na matikdan diha sa kasaysayan. Yes. Kay actually, Pastor Kim, kining gihatag nga panahon sa gamay nga sungay, naara siya kuan Pastor Kim, kanang iyaha nga, ang iyaging kanang bitong full power, naa siya kintuban ra. Oo. Nga nag-rule siya sa tibok kalibutan. Human niini, sa tagna po Pastor Kim, dili na gyud kay siya gyud nga pareho na kay sa una. Naagya po siya gahom, pero dili na kayo siya katong sa una gyud nga full power gyud siya nga sa tibuok kalibutan. Kay kung imo makita sa propesya, dili naman magkaiusa, Pastor Kim. Yet he has still the power kay sumala sa pinalayag og sa tagna mga kapaglaom nga kini siya nga gamay nga sungay na samaran ni Pastor Kim. It was wounded apan na ayo raw sab kini. Yes, Pastor Kim. Now, salamat niya Pastor. Ato ang ilhon sa balaang kasulatan mga kapaglaom kung sa unsang paagiha niya gihimo o paggahom ni ining panahon na sumala sa gitagal sa tagna diya sa Daniel City 25. Yes. Una gingon sa ganina mga kapaglaom nga siya musulti og dagkong mga pulong batok sa langdong uyamot. Yes. Kining gahuma nagakupot sa titulo nga iya sa Dios. Yes. Og nga sumala pa nga ang Dios mooy Dios sa tibuok universo, siya ang naglalang, siya ang angayan nga simbahon og daygon. Yes. O ang tawo gibuhat sa makadiyot maubos una sa manlunda. Yes. Apan kini siya ang iyahang kinaiyahan nagtinguha siya sa Paglabaw pa sa Dios. Paglabaw pa sa Dios, Yes. o bisan pa nga ang mga butang iya lamang sa Dios, mamaiya. Yes. So busa ang tao dili gayud nga makahimo sa Kuha sa luna sa Dios. Sa luna sa Ginoo. Yes. So sa panahon sa Middle Ages mga kapaglaom, ang reliyoso o politikanhon nga gahom nagbutang sa iyahang kaugalingon sama sa usa ka labaw pagayod sa Yes, Dios. that's really Nga true. niining panahon na gitawag kani siya og PayPal ro mga higala igsoon nga kaniya ra usa ang paghupot diha sa gahom politikanhon o gahom sa reliyosong kalihukan. Yes. Kaya imong makita mong Pastor Kim, ang gahom sa politikanhon o ang religious power, dili gid unta ni siya mahimong usa, Pastor Kim. Kay bisan pagani sa unang mga panahon, Pastor Kim, sa Biblia, dili man gyud siya, di ba? Lahi man gyud siya. O even sa Israel, lahi ang hari, lahi po ning mga propeta o mga kaparian. Pero how come nga dinhi sa tagna kining gamay nga sungay o kining antikristo joint man siya, Pastor Kim. Biling usa sila. Usa sila. So mga kapaglaom karon magunahuna nata kung nga ato bang simbahan karon nga atong gipasakupan naabay politikanhon nga gahom og relyoso. Kung nagsagol gani na mga kapaglaom silang duha, hinumdumi mauna ni ang gisulti sa tagna sa Biblia, Pastor Kim. Kay ang tinuod manggod nga simbahan sa Ginoo kadto sa pinarayag 12, lutuson siya. Suko ang kaaway, Pastor Kim. Suko ang manap nga pintas. Nga iya ganing paglutuson ang bisan pagani ang iya nga the seed, di ba, of the woman, o ang salin, mga kapaglaom. Apan kini siya nga gamay nga sungay nga magkayusa o usa ang gahom sa politikanon o religyoso, mauni ang gamiton unya sa propesiya, siya unya ni ang magpaluyo ni ining gitawag image nga himo niya nga beast, Pastor Ken, kitong image of the beast. Sumala diha sa pinalayag nga maoy mo paluya unya kay imo makita Pastor Ken sa kasaysayan na miabot may panahon sa Middle Ages nga ang ilahang gilutos, Pastor Ken,
dulan sa 50 milyones ka mga katawhan. Yes. So makita nato mga igalaigsoon nga gawas nga doon na siya kagahom sa pagpang lutos sa mga Kristohanon Yes. kaniadto. Oo. Doon na sab siya kagahom sa paghimog mga kasaulugan. Yes. No, na doon na Sa mga panahon, yes. magigigon dira sa 25 mga kapaglaom nga siya magahona-hona o pag-usap sa mga panahon o sa kasuguan. Yes. So gisulti ni Pastor ganina nga ang iyahang kinaiyahan kay basa man nato sa 25 nga siya magapaluyas mga balaan o kini nga gisulti ni ining maong tekstuhan nagisgot kini mga igsuon niadtong gitawag og Dark Ages. Dark Ages, yes. Nga kaniadto nahitabo nga niining panahon na gayod tukma sa giingon sa Biblia nga nagahom ang Roma, ang Papal Rome sa maong 1260 ka mga tuig nga niining panahon na mga igalaigsoon wala gyud laing tinuohan dapat nga mag-eksister o gani ang magabasa sa Biblia tawgon nga mga rebelde o mga heretics. Heretics. Nga sa diin na miresulta kini mga kapaglaom sa kamatayon sa daghan nga mga pari nga sa diin sila nakasabot sa balaang kasulatan. Yeah. Kay sa panahon magud pasukim ni Jesus Christ, ang Roma na to mooy nagbulutan sa tibok kalibutan kay sa prophecy katong legs, di ba? Iron. Mo na to. So sa atong panahon sa atong pagtuon karon mga kapaglaom, ang gamay nga sungay humana si Kristo imo makita wala pa ni sa panahon ni Kristo wala pa ning gamay nga sungay pasukim. Gitawag pa man siya pagan Rome pa man. Pagan Rome pa siya. Yes, pasukim. So kay ang pagkagamay nga sungay naamang kaniya ang gahom papado na. Yes. Sa una pagano. Yes. So mo kini mga kapaglaom nga ato kini nga gi pasabot nga niadtong mga tuiga nga nilanat og 1260 mo kining panahon ng mga igalaigsoon nga katong mga Kristohanon nga mga dili sila mobulag diha sa pagbarog sa kamatuoran sa Biblia ug bisan gani ang pagbasa sa Biblia gidili og ang mga Biblia pagasunugon mo kining panahon nga gigamhan sa papado nga Roma nga mo kini siya ang gamay nga sungay. Yes. Dugang pagpasabot ini pasukim kining pag-usab niya sa panahon og mga kasuguan pasukim, di ba? Atong mabasa diha pasukim diha sa kasaysayan gani ingon dinhi ang mga historian nagsaysay may tungod sa pagsukwahi sa mga Kristohanon diin ilang gisukip ang mga hiwi nga mga doktrina dinhi sa Kristyanismo. O kining jutay o gamay nga sungay maugayod ang naghimo nga ang Domingo. The word here, ang adlaw nga Domingo maunay himuon nga adlaw pagsisimba o igsusimba. So ang mga historian, ang mga historian mga kapaglaom nagpahayag nga kung giunsa kini pagbuot o pag-abot o kini ang responsable sila gayud ang responsable niini sa daghan nga mga katesismo ang ikaduhang sugo giwala na. Imo makita pasukim di ba kanang tapulo ka sugo nga giwala naman ang ikaduhang sugo. Oo. Unya gitunga usab ang kining ikanapulo nga sugo. So kining ikaupat nga sugo nahimo na siyang ikatulo. Pasukim. Kay doon na magipag-usab diha sa kasuguan. So natuman ang tagna sa Daniel 7 versikulo 25 nga siya magunahuna sa pag-usab sa mga panahon o sa mga kasuguan sa Ginoo. Dugang pa niya, Pastor, mausab nga sa napulo ka mga sugo makapaglaom usara sab diha ang nagisgot og panahon. Yes. No, og kung basahon nimo dira sa Exodo 20 ang bersikulo 8 Yes. nagisgot man dira nga hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. Nga kining suguan nagisgot kumpara itandi sa siya mga igsuon makapaglaom. Mura siya nalahi. Mura ni nalahi Yes. kay nagisgot siya og panahon. Panahon. O, adlaw. Adlaw. Yes. No? O nga, ato nga nahisgutan ginina, sumala pa ni Pastor, nga kung magtuon ka sa balaang kasulatan, gani ang maong adlaw nga ikapito
sa gitudlo ni ining maong gamay nga sungay, dili mao ang adlaw nga nitukma diha sa balaang kasulatan. Yes. Kay ang iya nga gitudlo mao man ang unang adlaw sa semana, Yeah. o gitawag og Domingo. Yeah. So man ni mga kapaglaom nga atong maila sa iyahang kinaiyahan kining mao nga gamay nga sungay mga higaligson tungod kay iyahang giatake ang kasuguan sa Ginoo, Yes. og nga dunay pagtudlo niya sukwahi sa maong gitudlo sa balaang kasulatan. Yes. Gani giingon ni Pastor ganina gawas nga iya kini nga giatake ang maong ikaupat nga kasuguan, iya usab nga gikuhaan ang mga sugo og iya nga giilisdan ang ikaduha nga sugo nga nakabasa mo og kuana mga Yes. kapaglaom sa usa ka katekista nga libro nga ang ikaduha nga sugo nga dili ka maglilok og larawan, nga dili ka magyukbo niini, gikuha na mga higala igsoon, no? Yeah. Og mo kana ang giingon ni pastor nga iyahang kinaiyahan nagausab sa mga kasuguan og tumong niini ang pagbungka gayod sa ikaupat nga sugo kay maora maning bahin sa sugo nga dunay gisgutan nga panahon. Yes. So galigsoon ato nga hinay-hinay nga nakuha ang hulagway niini nga ginharian mga higala igsoon nga karon sumala pa sa Biblia ang iya nga pagtudlo nagatudlo siya sa una mao nga siya adunay kagahom sama sa Dios nga usa niini mao ang pagpasaylo sa sala sa tawo og siya ang puli ni Kristo dinhi sa yuta. Kay ang magsulti man sa og mga pulong batok sa langdon uyamot. Yes. Ikaduha mga higala igsoon makapaglaom ang iya nga kinayahan niini mao nga iya nga lutuson, iya nga sakiton ang mga katawhan sa Ginoo magapaluya sa sabalaan nga kini nahitabo mga higala igsoon and kining dark ages atong panahon na ang nagahom nga ginharian mga kapaglaom mao ang Roma. Yes. Og ang nagpaluyo ni ini nga kalihukan sa panglutos o pagpamatay nga sa mga daghan nga mga Kristohanong magtotoo mao usab sa gihapon ang papado nga Roma. Yeah. Nadtong mga tuiga sulod sa 1260 ka mga tuig. So ato siyang maila og nga ikatulo mga higala igsoon nadtong panahon na dili mao ang adlaw ikapito ang gitudlo sumala sa balaang kasulatan kay iyahaman gitudlo sab ni atong panahon na Yes. ang pagsaulog sa adlaw nga sa diin na banhaw sa Ginisus nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Yeah. Og kini mao kining unang adlaw sa semana. Yes. So ato karon nakita mga higala igsoon dili kini agi og pag-atake mga higalaan sa pagtulunan sa daghan nato nga mga kaigsuonan. Apan mao kini ang nitukma mga kapaglaom sa kasaysayan. Nahitabo na kini, Yes. pastor, no? Yes. Kani Yes. adto. Nahitabo na. Og apan na pupusab ang panahon sa iyang paggahom nga siya ang naghari sa tibuok kalibutan kay doon na may tagal Yes. sumala sa Daniel City 25. Yes. Og karon mga higala igsoon usa na ni siya ka nasod, no? Yes. Adto sa Europa Gamay nga nasod, pero independent siya pasok kay. City Yes. within the city, o Yes. term nila, Yes. nation within the city nga doon na siya sa iyang kaugalingon nga paggobyerno, siya doon ay kaugalingon paggahom sa gobyerno niya, Yeah. og siya ra sa Siya pod. ang doon ay kagahom sa reliyoso nga tinuohan nga mo kini karon ang Ug mao ni ang wala pabantay pasok kay sa Yes. mga katawan. Kung imo kung di man kita magtuon pasok kay sa balaang kasulatan, mabutaan gud ta. Dili ta kakita gid ba sa kamatuoran kay nga naman ang ilahamang gud nga outward appearance pastor Kim naa sa dagway sa reliyoso gyud pastor Kim. Reliyoso gyud imo makita nga gani sila ang nag-claim karon nga naa sila gitawag nga apostles succession kanang gitawag ba nga apostolic succession. yes, oo. Pero sukwahi sa balaang kasulatan kung imong makita mga kapaglaom nga kini siya
even panahon ni Martin Luther, di ba? Nga iyang nakita nga dili man gyud bao. Kung imong tan-awon si Jesus Christ diri sa Biblia, humble man kay Pastor Kim. No. Di ba? Nagsakay gani siya og katong asno. Pero here comes nga kining nagpailang puli ni Kristo dinhi sa kalibutan, kung sa Tagalog pa na Pastor Kim, marangya man kana bang grabe man ka dato, grabe man ka kanang gitawag ba nga Pagpasundayag sa iyang unya fully ang iyang security guard Pastor Kim. Gilngig kayo sa panahon nga mo Bodyguard bisita siya sa mo bisita siya. Grabe gyud ang pag-welcome niya. Kay nga naman duha man ang iyang identity. Siya usa ka pangulo sa simbahan, unya pangulo pud siya sa panggobyerno Pastor Kim. Muna nga kung bisita sa nason Pastor Kim, gitawag siya state visit pud siya Pastor Kim. Kay nga naman he is also the head of the state Pastor Kim. So mauna nga kung imong tan-awon mga kapaglaom, dili ni ingon sa ato nga pagkondena sa usa ka tawo kundi ang system Pastor Kim ba. Nga kini siya dili gyud mao gyud siya ang suna kanang gitawag ba nga natukma gyud siya sa propesiya nga dunay politikanhon ug reliyoso nga gahom mga kapaglaom. And remember, ang religious movement dili ni makalutos Pastor Kim kung wala siya paghiusa sa politikanhon Pastor Kim. Kay ang armado naaman sa politikanhon. Sumao na nga ang pagpanglutos dili mahimo sa simbahan Pastor Kim. Unless kung magkausa siya. And kung ay mo makita, dugay na nga mga panahon Pastor Kim, kini siya nga sungay, usagin sila Pastor Kim. Kining gamay nga sungay, usa na sa gani siya sa politikanhon o reliyoso nga gahom Pastor Kim. Mana nga sa iya nga titulo, doon na say mga tango nga putaw nga. Yes. Yun ana ang kinaiyahan niya mga galang magkapaglaom nga naa kaniya ang dili basta-basta nga gahom tungod Yes. kay ang politikanhon o reliyosong gahom siya man ang naghupot sa usara ka higayon. Yes. Niining mga kapanahonan. Sumala gani na pastor nga siya magapaluya sa mga balaan. O kana gisaysay sumala pa sa kasaysayan nga mo kining panahon nga sa diin gilutos ang katawhan sa Ginoo sugod atong 538 AD. Yes. Nga sa diin kining pagpaluya sa mga balaan gingon po dire pastor sa pinadayag 14 bersikulo 12 kinsa maning mga balaan sumala sa Biblia or sa Espanyol gitawag na mga kapaglaom o santos o balaan. Yes. Yung sumala pa sa kay ilhon man gud nato pastor og kinsa ning mga balaan. Balaan, yes, nga iyang gipaluya. Nga iyang gipaluya. Nga sa ato pa iya kining gilutos. Sumala pa diha ania ang pagpailob sa mga balaan. Kinsa kanong giitawag man ning pagpailob? Kay siya, kay ang katawan sa Ginoo, ning balaan, kay kuanon di ay, lutuson di ay niining gamay nga sungay. Apan wa man sila ipagsukol. Yes. Ni antos lang gyud sila sa ilahang pagka matinumanon bisan pangadto nga nahimo sila nga mga martir. O kini sila nga mga balaan, sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios. Yes. Og sa kang Hesus nga pagtuo. Kini daing mga balaan nga giingon sa balaang kasulatan mga kapaglaom or santos, wala dili din sila katong mga tao nga katong ni serbisyo ni alagad misangyaw sa Kristyanismo o nga nahimo sila nga dako og nahimog kabahin sa pagsangyaw sa tinuohang Kristyanismo o sa diha nga namatay na sila gihimo sila mga santos, veneration of the saints. Kay ang santos o balaan dahil sa Biblia mga kapaglaom mao kadto silang nagabantay sa sugo sa Dios. So kadto di ay gilutos pastor, gilpaluya ni ining moong gamay nga sungay, mao kani sila ang nanagbantay sa sugo sa Dios. Sulod ni ining 1260 ka mga tuig nga pagpanglutos sa katawhan sa Ginoo. Yes, that's really true. Tinod na Pastor Kem. Gani ang pagpanglutos mga kapaglaom sa tagna Pastor Kem, di ba? Antot kinang gitawag siya gihatagaan siya og katunga sa mga panahon, usa sa panahon katunga sa panahon ug sa mga panahon. Ug kini siya Pastor Kem, mao ni siya ang kahulugan niini. Ang mga panahon nagagikan sa samang pulong panahon, okay?
og ang mga Bible scholars nagsulti ni Pastor Kim nga nagkanayon nga kini bali og duha ka panahon o duha ka tuig. So ang usa ka panahon Pastor Kim, usa ka tuig. Okay. So duha ka tuig, duha ka panahon, duha ka tuig. Og jutay og ang pulong katunga nagakulugan sa katunga ra gayon. So kuminsi katunga meaning half siya sa panahon. Now, balik ta. Busa kining mga pulong katunga kining jutay nga sungay mihari sa usa ka panahon og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. So sa diha nga si Haring Nabukadnesar giabog hangtod sa makapito ka paagi sa Daniel 4 bersikulo 25 kini mikabat og 7 ka mga tuig. Diba katong nabukuan siya? Mahimo siya nga mananap sa Yes, so muna siya ang kahulugan sa gihapon. Og sa tagna aduna kitay 30 ka mga adlaw sa bulan na atay 360 ka mga adlaw sa usa ka tuig. Okay. So kung imong 50 sa ato pa ang usa ka panahon og mga panahon og katunga sa panahon mao ang 1,260 ka mga adlaw. Sumala sa kining gitawag propesiya, Pastor Ken. Sa Daniel 25. Yes, 25. Yes. Ug unya sa pinadayag 12:14 ang iglesia sa Dios tilugan o usa kanang tawag usa ka taguan sa usa ka panahon og mga panahon og katunga sa panahon. In other words, Pastor Kim, katudi ang pagpanglutos ang tinuod gyud nga iglesia sa Ginoo gitaguan siya, Pastor Kim. Anong gitaguan siya? Sa propesiya nanago man, Pastor Kim, ngadto sa mga langob, ngadto sa mga kuweba aron nga dili in town maapil diri sa pagpanglutos, Pastor Kim. Kay mao man ni gyud ang kasagsagan sa paggahom ni ining gamay nga sungay, Pastor Kim. So kanus ang nagsugod kini, Pastor Kim, ang kitawag Dark Ages, ang kapaglaom sa kasaysayan dili gini atong tumo lang about, Pastor Kim, kundi iya gini naani siya prueba sa kasaysayan. Og kining ila maning giila, Pastor Kim. Ila gining giila. Imo makita dinhi nga og ang paagi sa pagsabot nining tagnaa mo ang tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig. Atong makita kana sa Ezekiel 4 bersikulo 4 ato sa 6. Ang paghari niining gamay nga sungay nagsugod ni atong 538. Pastor Kim. Nga mao sa tong panahon na ang pagkapukling sa tulo ka mga sungay, nga mao ang iyahang paggitipod niining gamay nga sungay. Ug unya kini siya nga mga panahon na, Pastor Kim, humana si Kristo. Di ba? Humana si Kristo. Sa diha nga ang Ostrogoths, yes, mato ang katapusan nga tulo ka mga mibabag kaniya, iya kining giibot. Ug natapos kini. Kanus amang yun natapos ang iyahang katong iyahang yun nga full authority or full power sa pagpanglutos. Ang tagna 1,260 days o katuig. Nahuman kini, Pastor Kim, ni atong 1,798 humana po si Kristo. Yes, 1798. Nga kung imo nang sumahon mga kapaglaom sa tuig nagsugod 538 og mutapos dito sa 1798. 78, yes, 98. Kini siya sa 1260 ka mga katuigan nga mihaom mga higalang mga kapaglaom diha sa Daniel 7:25 nga maoy duna sa gitagan nga panahon nga siya maghari og napukan sab siya sa iyang paghari. Yes. Ingon nga papado og politikanon nga gahom nga migahom sa tibuok kalibutan. Yes. Apan sa gihapon karon nga panahon mikanap halos sa tibuok kalibutan ang iyahang gidala nga relyoso nga imahe nga mo kana karon mga galaigsoon ang papal Rome. Yes. Or gitawag ni mga kapaglaom ang Catholicism. Ug mo kini mga kapaglaom sumala sa Biblia atong naila og kinsa ang gamay nga sungay nga di ay siya gitawag siya Antikristo tungod kay ang iyahang pagpangatake batok sa Ginoo nga siya mi-assume sa katungod lamang nga iyas de Kristo kay gitawag siya og Vicar of Christ nga mopasaylo siya og sala. Ikaduha nga iyahang luyahon ang mga balaan moning nagsugod siya sa pagpanglutos katong mga nagbantay og sa sugo sumala pa sa pinadayag 14:12 nagsugod siya niining maong gahuma
nga iyahang gigamit nga ngipon ang gahom sa Yes. sa politikanhong gahom sa Roma og nagsugod niya atong 538 AD ug Yeah. nauman niya atong 1798 nga tukma gayud Yes. sumala sa Daniel City 5 diha mahuman ang iyahang paggahom. Bagahom. Ug unya ang mga hitabo diha sa niining gahoma nakadawat sa ikamatay nga samad ug sa kadaghanan sa iyahang gahom Gikuha. og nawagtang diha kaniya og wala na siya maghari nga Sa wala na tibuok. ray tinuod sa tibuok kalibutan og wala na karon kining gahoma nga naghari sa tibuok kalibutan susama kaniadto Yes. apan nagpabilin ang iyahang dagway ang iyahang grupo diha sa usa ka reliyoso Ug politikanon. nga hugpon Ug politikanon, yes. politikanon nga gahom pero dili na siya naggahom sa tibuok Susama kalibutan. to sa unang panahon. Susama nitong panahon That's litro. So mga kapaglaom, atangin ninyo ang dugang pang pagtuon nato niini kay ang pangutana kinahanglan atong tubagon atong ibilin nga kung kining gahuma mga kapaglaom mo gahom pa ba pud ni subli sa tibuok kalibutan sumala sa nihitabo ni atong 538 AD Yes. nga ni kabat og 1260 ka tuig nga siya aduna siya iproklamar nga pagtulon-an reliyoso apan kini ipatuman sa kagahom politikanhon. Yes. So masubli pa ba kini mga kapaglaom, mahitabo pa ba kani sa kaulian nga mga adlaw o puhon. At ang ini mga kapaglaom ato ang pagtuon tungod kay wala naman kitay igo nga Yes. panahon niining ato ang pagtuon karon apan atong gilauman nga kini naghatag og danag sa ato ang pagsabot espirituhanon ilabi na ni ato ang hisgotanan diha kinsa ang Antikristo Yes. sa landong sa pagtuki diha sa mga tagna sa Biblia sa Daniel og sa pinadayag. Mga Yes. kapaglaom, atangi ang ato ang mga dugang pa nga pagtuon ini sa atong palaboton nga episode sa masunod nga mga takna o nga salamat sa inyohang pagtamod ni nato nga programa o kay napupos naman atong panahon ato kining pasalamatan usab ang ato ang higayon nga gihatag sa Ginoo uban ni Pastor Bohos. Yes. Pastor, doon na ba kayo nga pamilin nga mga Yes, sa mga kapaglaom, sundin mi ninyo sa atong pagtuon kay atong natapos karon ang Daniel 7. Pastor Ken, pero sunod itong pagtuon, mo daklita igsoon kining mo padayon ta sa Daniel 8 kay sumpay sa Pastor Ken sa atong gitun-an karon sa Daniel 7. Yes, mga kapaglaom. Daghang salamat mga kapaglaom, daghang salamat sa pastor sa panahon nga ato ang nabatan ug sa pagtak-o formal ato kining pag-aampon. Mag-ampon kita. Daghang salamat Ginoong Dios sa paghatag namo og giya Yes, og Father. sa tanang katawhan nga among tagdon gayud ang mga tagna og naila namo Ginoo sumala sa Biblia kinsa ang Antikristo og nga usa kini nga mensahe nga bug-at Ginoo apan kinahanglan nga ang kamatuoran Ginoo igamantala og ang kamatuoran maghatag og Yes, kagawasan. Father. Ikaw Ginoo magapanalangin sa mga kapaglaom magtamod ng programa hinaot pa kini magagiya sa matag usa ka namo sa usa ka lalom ug ugot nga relasyon diha kang Hesus og dugang pa nga paghibalo sa kamatuoran sa balaang kasulatan. Yes, Kini among giampo sa ngalan ni Hesus nga manuluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pud ka manlampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment dining atong video ngadto sa inyong mga higala aron man-notify kita sa sunod na pud nato nga mga episodes. I-click like and follow dining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. O ang reprise na ini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines. Dining atong pinangga nga tulumanon Pulong sa kinabuhi.